Iya, iya. Grabe, kining asawa ni paring Ali, oh. Ay, ay. Pastilan. Sus, samot kong gasuot, guro, ay. Kita jo king tato sa paa. Dia jo kumurag na ibog siyang wanda. Tato da. Tato sa baga. Siguro na pa tato sa ari dapita. Ubus pusod. Pastilan. Pirang kumuton. Murag ni gilok akong wanda. Akong piriko. Panindan ako nabay si paring Ali. Kimurag. Makaistorya tag maayo na yung asawa ba? Oy, Mare. Asa na lili mo dati, Noy? Akong kita na ora Mare ba ang magsilhig ba? Wa magay silhigon. Asa may tuyo na to? Wala ray ka na yung istorya ta ko ni mo ba? Istorya ka na? Asa may tutututak mo din ah? Ay, di Pare ba na hibong lang ko ba nga di man makita ko ng tato sa paa. What? Nya kumusta man akong gikugos Mare? Okay raman. Puro buyag dako na. Dako na? Manguranan na pod. Manghura na. Ay. Asa si Paro pare alim mo ko eh. Nada sa sulod. Ha? Dada. Pare alim ko. Alam mo koy. Gitan mo si paring Tinoy. Oy, pre! Pre, Ano ba? Nasa rin eh! Talatag TV, pre! ang tanaw TV pre. Nindot sa idali, pre! Agi lang ko pre. Ano ka? Hindi na, pre! Agi lang ko pre. Saan to siya nga? Yung agir, ma'am. Madam, Wala nga to niya. Hindi to niligram ko diri. parang magkaniya mo nag-istorya pag sure, eh! Kanino talaga ito? Yung ano? Murang nagdaglikay. Buto ni pati mo ganitong tutok-tutok gani. Tarunga na ninyo, ha? Tarunga yun na ninyo, my loves. Tarunga yun na. Tarunga yun na ninyo. Manilihigra ko balik. Manilihigra. Kau eh. Naabis pa rin alim mo ko eh. Istorya ta kong tarong da. Mag-explikat ako na. Naputol lang akong imaginasyon da. Bahagi Mari eh. Kagit eh. Balikon yun ko na ugma. Balikon, timingon yun ko wag ginis pare. Para maka, istorya ba, makatutok yung tarong ba? Ni Mari. Di ko pwede. Di ko balikon. What? 2,000 years later. Mari. Ano naman sa kaparing Tinoy? Maagir ako nya. Naam kagaling ko diha kay ako sa gikuan ba. Muta din no Marino. Kasi makadiha nga murag gaabat-abat dira. Di simhot ako humot na kanin. Unsay pahumot mo de? Simhot. Nasi parang alim mo ko eh. Wala ra ba? Ay wala. Nilakaw. Oh, mainon. Naroon na mainong naman na. Aw. Ay, nakabantay na ko nimo ha. Kada ari nimo dire. Ug na gani si paring Ali nimo. Muditsura ka. Sige kag pangita. Lain ang tuyo nimo ano. Pasensya kayo ha kay na-impress mo ko sa mga tato ko. Na-impress gud ta nga naglisod magani ko sa pag-iris ani. So mag-iris anak kasayon ra man na. Tanaw ko tabi. Asa basta happy hamisa po ni tato ni mo diayo eh. Ayaw na. Breki sa ay para bukat. Wag kay bante. Uy. Sultihan eh. Mari. Ako balik na Mari. Kay mahal makinang pagpairis na to urang marikot kining laser gamit. Ako Mari. Dila lagi iris ani. What? Umya na try. Tinuuri na Mari. Dila lagi. Nya asam ba dapita ubang tato mo Mari? Nakasabugan. Uy ay. Kana Mari. Ato ang iris sa dila Mari. Lago Lagi lagi kung dila lagi. Pastilan. Oy, nakulta na to Mari. Ato na bitag libon-libon ko. Ato ba? Irison ta na. Ganahan ka irison eh. Oh. Klaro dia ha? Ma'am Gaspari. Wala man pare. Sige, mairis ka na. Hari ni. Pare di naman ni mao. Libon na naman ni. Bakit pare ani? Sa may tahan ko eh. Mas mayo diri Mari pilapan na to na imong tato para mataangtang na ari sa libon kay. Dito sa balay gud. Lain kita na makita niya sa pare. Abi pa lang na makaingon siya na ako daw tang intensyon nimo. Wala biya. Tila pa ni. Klaro din. Mari. Libon naman ni pare. Sama Mari, unahon ko nagtilap ng kini imong tato dari Mari. What? Tantang na gini. Ikaw ang kini nga tato Mari. Akong tilapan.
Matangtang juga ni. Ay, sus, labaw pa naglisir na akong dila, mare. Ang sunod, mare, di ba? Huwag magagapante. Ay, dilapan ta na. Ay, tato na mo diha, mare, sa bugan. Tang-tang dihatang putikula na. Huwag na to. Paring Tinoy! Unsa na hitabo ako? Unsa na hitabo yung demoni ni my loves? Gitilaan rin niya akong kuan. Pre, Unsa gitilaan? Ako flower. Anong tilaan mo na? pre, paminaw, pre. Ako ang italapan na yung tato, pre. Kaya gusto na ipa-iris, pre niya. Mahal mang laser. Ako ang dila, pre. Ako ang tilapan, pre. Pre. Hasta yung bugan, pre. Naman na si Tatus Bugan. Nana si Tatus Bugan? Kung nagtila, pre. Ayaw ka, pre.